Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Ang conversion story sa inila nga si Scott Hahn, usa ka makapadasig kay nga panaw sa pagtuo. Si Scott Hahn usa ka Presbyterian pastor sa Amerika, sikat kayo. Banggitan kayo sa pagdepensa sa iyang protestanteng pagtuo batok sa Katolisismo. Apan kini si Scott Hahn samtang nagtuon siya sa Biblia, labi na sa tema sa covenant o sa Eucharistia, hinay-hinay niyang nadiskubrihan nga ang Katolikong simbahan mo ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili ni sayon alang kaniya kay kabalo siya nga kung mubalhin siya sa Katolikong pagtuo, mahimo siyang mawad-an og trabaho og suporta. Unsa na lang pod ang masulti sa iyang pamilya o sa iyang mga higala. Apan nakasinati siya og usa ka turning point. Usa ka adlaw, of course, isip usa ka curious, maduha-duhaon nga pastor sa protestante, nakahukom siya nga mutambong lantaw sa misa sa Katoliko. Nilingkod ra siya sa luyo, gituyo lang yun niya para maka-observe siya apan nakugang siya sa dihang pagkakita niya sa liturgy o sa Eucharistia, biblikal man day kayo. Nga sa katapusan, nakumbinser gadyod siya sa tinuod nga presensya ni Kristo ug sa iyang kaugalingon nga panginahanglan nga mubalhin sa pagkakatoliko. Sa dihang gibayaw na sa pari ang hostia, nakaingon jud siya, Ginoo ko og Dios ko, ikaw gayud kana. Ang iyang asawa sa sinugdanan nisupak sa iyang desisyon nga mubalhin sa Katoliko. Apan sa kaulahian, ang iyang asawa usab nakasabot og misunod kang Scott Hahn ngadto sa Katolisismo. Karon si Scott Hahn usa na ka bantugang Catholic apologist nga nagtabang sa daghang mga tawo nga makaila sa simbahang Katoliko. Ang iyang istorya nagpakita nga ang kamatuoran usahay magkinahanglan og mga sakripisyo. Ang ebanghelyo karon nagpakita sa Ginoong nabanhaw nga mitunga sa iyang mga disipulo nga puno pa sa kahadlok o sa kalibog. Nagtuo sila nga nakakita sila og espiritu. Apan gipakita ni Jesus ang iyang kamot og tiil aron ipakita nga siya tinuod nga buhi. Iyang giablihan ang ilang hunahuna aron masabtan nila ang kasulatan o gitagaan sila og misyon nga mahimong mga saksi sa pagkabanhaw. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Ginoong nabanhaw naghatag og kalinaw. Sa dihang mitunga si Jesus sa iyang mga disipulo, sila nahadlok og nakulbaan. Apan ang iyang unang pulong mao ang kalinaw. Peace be with you. Luke 24:36. Kalinaw alang kaninyo. Mainyo ang kalinaw. Sa atong kinabuhi, daghan sabta og mga kahadlok. Kahadlok sa kaugmaon, kahadlok sa sakit, kahadlok sa problema o bisan sa kamatayon. Sama sa mga disipulo, usahay maglibog ta og magduda. Apan ang Ginoong nabanhaw, muanhi kanato aron ihatag ang iyang kalinaw. Kini nga kalinaw, dili ni sama sa kalinaw sa kalibutan. Kini kalinaw nga gikan sa pagsalig sa Dios bisan pa sa mga kalisod, kahadlok, kapobrehon nga atong gisna sa gubang. Bisan unsa pa ang atong kahintang, ang presensya sa Ginoo makahatag nato og kalinaw og kaisog. Dili niya tangtangon dayon ang problema, apan hatagan niya kita og kusog sa pag-atubang niini. Busa, kita gitawag nga mudawat sa kalinaw sa Ginoo og isalikway ang kahadlok. Kung ato siyang dawaton, ang atong kasing-kasing mapuno sa paglaom ug pagsalig. Ang Ginoong nabanhaw, naghatag og kalinaw. Ikaduhang punto, kita gitawag nga mahimong mga saksi sa pagkabanhaw. Kini mahimong balik-balik yun nga pahinumdum alang nato. Kita gitawag nga mahimong mga saksi sa pagkabanhaw. Human ipakita ni Jesus ang iyang kaugalingon,
Iyang giablihan ang hunahuna sa mga disipulo aron masabta nila ang kasulatan. You are witnesses of these things. Luke 24:48. Sa binisaya pa, kamo ang mga saksi ni ining mga butanga. Sa atong panahon, kita usab gitawag nga mahimong saksi. Dili kinahanglan nga perpekto ta, apan kinahanglan ang nga tinuod ang atong pagtuo. Sa atong pulong ug binuhatan, ipakita nato nga buhi ang Ginoo. Ang atong kinabuhi mahimong ebidensya pagmatuod sa iyang gugma. Busa ang ebanghelyo, nag-awhag ka nato nga dili lang mutuo kundi mupadayag jud sa atong pagtuo. Kay ang kalibutan baya karon nagkinahanglan og mga saksi nga magpakita nga si Kristo buhi ug naglihok gihapon. Kita gitawag nga mahimong mga saksi sa pagkabanhaw. Story time. Sa istorya sa Emmaus, duha ka disipulo ang naglakaw apan usara ang gipangalanan si Cleopas. Ang usa wala jud gipangalanan. Nakalimtan lang ba ni? No. Daghang mga biblical nga scholars nagaingon nga tinuyo ni. Ang wala pagpangalan sa usa ka disipulo, usa ka paagi aron ang magbabasa makasulod sa istorya. Sa laing pagkasulti, in other words, ikaw ug ako mahimong ikaduhang disipulo. Kita usab naglakaw sa atong kinabuhi nga usahay daghan og mga kalibog, mga pagduha-duha, kasubo, ug sama nila kita usab ginaduulan sa Ginoo bisan wala pa nato siya mailhi dayon. Ang wala pagngalan usa ka imbitasyon nga kita mahimong kabahin sa sugilanon. Kita usab mahimong makaila kang Kristo sa iyang pagpikas-pikasapan diha sa santos nga misa. Ug kita usab mahimong magdala sa maayong balita ngadto sa uban. Busa ang wala pagpangalan gituyo aron ang istorya mas mahimong makahuluganon. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang mensahe sa pagkabanhaw, klaro kaayo, ang Ginoo buhi ug nag-uban kanato. Ug ang iyang unang gasa mao gayud ang gasa sa kalinaw. Bisan pa maglisod ta, apan magpabilin ta uban kaniya. Padayon sa pagtuog pag-ampo, padayon sa pag-alagad ug paghigugma, ug ipadayag sa kalibutan, sa inyong pamilya, sa komunidad nga si Kristo buhi. Kaya ang pagkabanhaw dili lang asoy sa unsay nahitabo kaniadto kundi kamatuoran nga nagbag-o sa daghang kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.